Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay Mahuman sa ka na yun atong happy drama. tugtuon. Dili gihapon. Kaya nag-review din ako pa. Mas grabe na noon ang tunanan-anak. Baya. Tugtuon, no? Kanang pa. Oh, Kung makapasan ako puhon ba, o makatrabaho na ko, pananglit, mobalik ko o Cebu. Musugot ka? unsa? Mubalik ka sa tong dapit. Ngano? Aron makita mo pagbalik si Dave. Nalimot ka. Yaminyo naman ka to. Si Papa ay, dili man si Dave ang akong tuyo kung mobalik man ko dito. Uwa lang, mas ganahan lang gid ko dito. Naanad ba lang ka ko kay dito ko magdako? Ay, basta ambot. Basta kay ganahan ko. O kung magkita mo pag-usap. Imposible na tingali na pa, oy. Pila na katuig nga wa may communication. Nalimot nga manggay tingali siya na ako. Na, bahala sad siya, oy. Pananglit naman sad kung musugot ka nga mubalik ko dito pa. Makagraduate ka na. Di na gyud ko makabuot. May dako ka na. May kaugalingon ka na uniyang trabaho. Pasagda na day ko ni mo. Ay di mas masagdan. Pero may kagawasan ka na nga muhimos imong kaugalingong desisyon. Kami, si mama mo, igo ng unyas pagtambag o pagpahimangno ni mo. Iwa pa ka na mo pa eskwela ha, aron makabayad kas among nagasto ni mo. Di pa eskwela ka na mo kay amo ng obligasyon. Ug alang usab sa mayo ni mong kaugmaon. Pero madawat kit ka kung hatagan di ka. Alay, sa di. Ay, bayan. Kabangag buyas ilong ng ta. Pero pa, seryoso ta pa ba? Kumusta nakakaroon sila si Dave o si nanay niya, no? Iyang asawa, di ka magmusta. Ay, papa, uy! O sige na, dali na mo. Mga to na take, ba sige, dugay niya ta makasakay. Na, dili na niya ako makapaso. Huy! Nasa ka, uy? Igo ka naman gumitutok na ko diha. Huy, tana mo ba? Aw, hain naman sila si nanay ug si Inday. Hapit nung pabay natos tiyo, ha? Kay muuban makasiya. Tana! Misamot ka kagwapa sa mong sulob o sa nipis nga make-up sa imong naong. Mas milutaw ang imong kagwapa. Ay, aksyonin ko kakulba na. Saka? Gwapa kay ka. Swerte kay ko nga ako ka. Why, ate? Gamayra. Dave. Gusto na, uy. Gusto na kay ma-erase na ako lipstick. Gusto na pa. Magkampat na niya ako make-up. Wala tayo time i-retouch. Sige na mga to na ta. Maabsa na ta sa oras sa graduation. Congrats na to! Baka gini mo, oy. Ay, madugal kayo ng anak ninyo na ni... Na, basta lagi. So. Madugan ka ng inyong anak niya. Uy, hilong, uy, madunggan ka. Tinudon niya na, saan na lang. Uy, kung ako sa ikaw ba, nakabanag ingon anak ka gwapo? Uy, anak ko sige, uy. Ako sa kagliwat ba? Uy, bastos jud ka, oh. Baya. Sige na, uy. Atal na ako sa nanay tatay. Bye na. Nang, Noy. Dave. Ato na ko ha.
Sige, Stella. Mga to na bata ninyo. Ga, may buhatan ba ka? Ay, oo, na. Human na may pa-picture. Nakapa-picture na sabta. Mga to na ninyo, nay. Nata na, aron makataba pa ko ni itiyo ninyo. Kung sa nakigiloto ato ron. Usabi ang hunahuna ato. Wa mo uban nato og dayon kay mangihaw po ko siya manok. Idugang ko nun niyang pila ka kilong baboy nga gipalit ni Dave. Aron ihanda sa imong graduation. Thank you, ga. Thank you ninyo, nay. Estika ni bataan. Kisa gibayad. Inyang kapiin nila. Pantay ko. Uy, baya! Midong Uy. pa baya siya. Pakugos na ako. Nga kabig na nimo. Walk ra, uy. Kaya nag-heal si mama. Ako na kugos ni mo, Inday. Nagduka na may pataagod. Oops. Okay, tala mo. Ay, salamat. Makatuog na kita. Ubay-ubay man sa atong mga silingan nga nanganhino. Wa ko magtahom. Abikin ako, ma-short ta sa sudan. Nagasa sabaw sa manok ni Tiyo o sa pansit. O gini painat sa handa, no? Pansit. Gamita bitaw sa manok ni Tiyo, uy. Ubay-ubay sabihin na. Binuhian raman. Ligsabod niya mabuntag og lahog. Makita nimo kung unsa na unsa dali kadaghan. Wala nga padaog-daog yun og ihaw kung may okasyon. Tao? Ay, kapuya na, uy. Tuog na tapi. Kasi nag-ingon. Mm. Saan may kaganina? Nga karon ng gabi eh. Saan to pa? Katugod. Ay, etong kiss? Kiss naman di ay. Ay, ay, Dave, mag-usamang ka. Patumang ka. Magkamata ang bata. Hinanok na. Maghimot ang manghod niya. Uy, Pwede na tingalin ato ng manghuran siya dahil 4 na bina siya. Maghimot tag sugod ka ron. asa? Ay, Dave, dili, Dave. Dili na to mahimo manghuran si Inday. Hangtod nga dili mo haruhay ang atong kahimtang. Bye-bye! Ay, si Inday ha! Amping ha! Nakadatog iko kwartay mo asawa. War matong kaon og tarwong kay nagdali. Igo-igo sa nga pamliti pa doon o pauli na eh. Kung may sobra gamay. May tang madawat ang dayon ng imo asawa oy aron di nagsigig balik og syudad aron sa pagpang-apply. Ambot kung malipay ba ko kung makatrabaho na siya na Unsa? Kay Ngano man? malayo na magod siya namo. Ato niya na siya pirmi sa syudad. Mas taas ang mga adlaw nga dili na mo siya ikauban sa iyang anak na Kapugan mo bang imong asawa kung dili ka gusto? Dili. Grabe, uy. Nangurog ako ganas pag-interview, uy. First time yan ako. Parehas bitaw ta. Aksyon ko kong pamugnaw. Pero, may nalang kay pabalikon ko niya ugma. Dana ang ubang credentials. Wala gay ko igna. Gig na naman kung tawagan ako nuko sa number nga akong gibutan sa resume. Ha? Uy, mao pa? Kalain, nasa ato pa. Sure, nakapadawat nga ako. Wa pa siguro. Lain na, uy. Basi na yung tawagan sab ka ugma. Ay, ganun tawagan pa man taong ko. Nga mahimo pa nga pabalikon. Noy, basta gwapa lagi. Dali kayo madawat. Unsa? Gwapa man sad Castel. Pero mas gwapa man ka. Mas puti. Ano, mas sexy. Mura ka magaway anak. Ito ba? Imo resume ba? Imo gumatangan og imo gito gani mong tinood na kwan nga minyo na ka nya may anak ka. Wa. Ano man? Katingali pag mauna hinuunan niya ang mamahimong hinungdan nga dili ko dawaton.
single ang qualification nila. O kung butangan ako nga may anak na ko, tingali unyag dili ko dawaton. Diba? Ikaw sad no. O usap pa sab, may anak lang ko day. Pero wa pa ko'y pana, kay dili pa mami kasado si Dave. Nag-live-in raman mi. Basta, swerte kay ka. Makatrabaho na gudayin ka. Nga makatigom na ka para pakasal yung Dave. Basin pa, puhon. Mahinang balita, anak. Abigay na akong dili ko madawat, nay. Kay dagan may sabi nang apply. Apilagani si Destella. O pabalikon ko ugma. Ipadang uban akong credentials. Exciting ako ba, oy? May taga. Padayon na ang madawat na ko. O kung mahitabo na na. Makapalit na gud niya ko sa ako mga panginhanglan. Ingon man para din sa bay. Dili na gyud niya ta magkalisod og maayo, Dave. Makaabag na gyud ko nimo. Kaya ramang gihapon ta mo buhion. Bisan anhira ka sa bahay. O kung sipot niya may pasabot. Nga dili ko nimo patrabahoon. Himuon lang ko nimong landay din sa bay. Mabuhay lagi ta pero lisod. Ultimo panty gani maglisod mo kitag palit. Unsa naman lang mo eskwela na si Inday Elaine? Mahatagan ba nato siya sa tanan niyang panginahanglan? Kung kana rin imong trabaho ang atong saligan? Amy, may padayag ramang ko. Ayaw lang ko kasuko. Wa man po ko masuko. Ipadayag ra ko sa tinuod. Nga way maayong ugma nga nagpaabot nako dinis probinsya kung magpabilin ra ko dinhi uban nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!